naghinoktok ka na sab. Ramil, karon man ko na mo pauli si Leia. Kung nga naman mo pa ulit. Kung may gusto mong buhaton ko, ipasugat ko silang banda. Iho, Ramil, nganong dili mo man pakituon og gamay konsoylo si Leia. Pasaylo ko na lang kaani mo siya. Unsaong naligas man gid siya siyang pagkaasawa. No way, Mami. Mahal ko si Lea. Pero bisan kanusa, dili ko siya mapasaylo sa iyang gibuhat. Magpabili ng akong kasilag niya. Magpabili ng akong kayugot. Luyo sa akong gugma kang Lea. Maunay gusto kong mahitabo, Ramil. Magpabili ng kasilag mo kang Leia Delfino. Angay na tong kasilagan ang tibuok nilang pamilya. Pero mas labing maayo gid unta nga ikaw mismo ang mohingili niya ning baya. Bisan hain sa mga Delfino. Way katungod na matapik sa tong pamilya. Ano nakahimo man ini si Lea? Mahal ko man ang takayo siya. I hate you, Lea. Bisan ka sa dili tagid ka mapasaylo sa imong gihimo. Tita, dungog kayo sa kong kwartong papatiksilin kang labi. Iya. Dirita magsulti ka. Ari ka magsulti. Kadungog si Rami. Ano naman, tita? Maglibang ka? Iya. Ganina nagpa-pretend ko ni Ramil. Kisultihan ako siya kanunay nga ako nuhay. Nga ako siyang gibugnaw sa iyang kasilag nga tukang Leia. Pero, pa-effect itong ako You know, mas gusto man gani ko nga magpabili ng iyang kasilag nito babayhana hangtod sa hangtod. Hangtod nga siya na ang mupalayas ni Leia. Ingon man sa bata. Unya, tita, kung maliwat ni Ramil ang bata, No way. Iha, Pauline, dili ko gusto maghuna-una ka ni Ana, ha? Hinumdumi, dili si Ramil ang amana ng bata, kundi ang iyang kabit. okay. Sa ato ka, hangtod ang bata maapil sa inyong kasilag, tita? Precisely, Ina. Kaliwat siya sa mga Delfino. Kasilagan ko, hangtod ang katapusang kaliwatan sa mga Delfino. Ayaw ka ba ka? Si Jody Lea atong patdo ni Lea dito sa ila. Di ko gusto nga magpakita ta ni Carmi Mercader. May akong gusto. Pangandaman ko na ang among panagtagbo. May akong gusto nga matiti ang iyang mga luha. Inigabot sa adlaw sa panidiha. Ako, Bart. Di lang daw ako gusto nga, mabalik pa siya niya itong bayan. Lola, Lolo, Ria. mga atleta. Si Jody na lang ang matod mo dito. Ang ako untang gusto, nga magtipo na lang ta sa ilang Bart. Ang akong desisyon, Lola, nga mobalik ko dito. Ang gusto na ko, Lola, nga unya na ko mupahawa sa panimay sa mga merkader. Kung kalimpyuhan ko na ang nagkalapok kong pagkatao. Kung sa kabatiyo ni Ramirez, inig-abot sa adlaw, nga hindi Di na ko interesado sa iyong bation, Yats.
bago na nga Leia ang makauli sa ina. Si Leia nga, tig-an na ang balatian. Si Leia nga, hibaw na magpanalikod sa katungod sa iyang anak. Merkader kining bataayan. Umali-amay kong pakibisugan. Kung ang kaugmaon sa bata ni mong gikabalakan, makapasalig ko nimo nga makahatag ko niyag ayag nga kaugmaon. Aw kulo. Pero di na mausab ang akong hukom. Unya na kumupahawa sa panimay sa pamilyang Mercader. Kung kalimpyuhan ko na ang akong pagkatao sa mga mata ni Ramil. Ay nagkabalaka no, Lola. Mubisita lang gihapon ko sa inyo. Katultol na biya ko. Ayaw ka bala ka iya. Gikan ning adlaw. Aduna nay private eye nga magsunod-sunod kanunay sa mga lakaw ni Carmi Mercader. Kung giayran ka man ganin niya, tungod sa imong kapobre. Daan, paninguhaon ako nga mapukan siya sa pedestal nga iya karong gitungtungan. Kung langit man gani siya siyang pagtuo, ug ikaw yuta para niya. Buhaton ko ang tanan. Aron ang langit, pahagkon ako sa yuta. Sige. Mga ka, mo katingalit, mainit na ng batang maayo. Okay, diya ka? Lumitan ninyo. Didatan eh. May lang ginanglanong sa bata. Ha? Sige na ba? Dawaton na ni nako, Luha. Magkinahanglan tinuod ko og kwarta para sa akong anak. Leah, iha, ayaw ka bala ka. Kay, patdan ka na mo ni Judy og kwarta. Kada semana. Lo, salamat kaayo, Lolo. Nga, ato na nila, ha? Sige. Kawaisan ko sa Diyos. Okay, bye-bye. Ako na sa ikugos yan, babe. Okay na yan, so yan. Sana lang. Kubanan ka kanunay sa ako mga pag-ampo. Sige, pakunan na mo ha. Kaya musunod lang mi si Josie. Sige, sana yan. Sige. Di na mo magdugay. Okay, sige, sige. Unahan mo. Sige. Mari ako na matigdan mo, tita. Murag, lahat kayong kasilag mo ka, Leia. Iha, kung unsa may akong katarungan, ako na na. Dili na ko gustong utingkayon parang isyuha. Basta kay dot sa bukok ang akong kasilag sa mga delfino. Period. Well, tita, dili ka mabastol, ana. Kay, dili may kag-angay matapik sa inyong pamilya ka ng anak o pobreng mag-uuma, di ba? Laing rason nga, nagpatuo siya nga anak siya og asyendero sa Davao. And another reason, ang iyahang pagtrabaho sa imong KTV and Music Lounge isip singer nga si Lovely Catwoman. Dili imposible nga iya usab na ibaligya ang iyang dungog sa laing lalaki nga makaabot sa iyang presyo. Whatever, Pauline. O sige, Iha. Mas may patingali nga musuod ka una sa kwarto ni Rene. Kaya ako musuod sa akong room. Okay. Mo sa na akong gusto, tita. Okay. Babes? Babes? Gusto ka masayaan ka? Ha? Ay! Babes! Kainan ni mo, babes. Uy! Masahian ka rin na siya. Iwakwil pa ta. Ano ba? Unsa man ka? Aray! Di ka makasabot! Ay! Aray! Babes! Babes! Aray! Aray! Babes! Diha ka! Ay,
mo ka! Vince! Oy! Bayad ka, Ramil! Bayad ka! Moabot na karon si Leia Delfino. Uban sa iyang anak. Bisan kanusa. Dili mahitabong ilhon kung apo ang kaliwat sa taong akong gikayugdan. Milampos ko. Nasilag na si Ramil sa iyang asawa. Napabilanggo ko na si Leo Delfino. Pero, nganong gipati ko man, nga dili hingpit ang akong kalipay. Nganong ingon ini, hawang ang akong gipati. Wa ka ko makontento tungod kay may apaghapon din si Leia Delfino. Mas gusto ko nga bisan ang iyang anino. Dili ko na makita. Kalibutan ta kahibut nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini kay usara ang atong kalibutan. Apa